Naglagiting ang kainit sa adlaw. Sayo na ni kay Sikay ang among team. Paingon sa kabukiran. Lakaw, suot-suot sa kalibunan, ngaway klarong dan. Hangtod nga, nakatabok mi anin dakong dan. Arang-arang na lang, kay dili ta magkapandol-pandol ato ning subayon ug hantod asa ginipadung. Muram tag mangitag fighter ani. Hangtod nga miabot mi aning lugara. Grupos mga nang laba. Usa ka cute ug gamay tinubdan, pero daghan kaing nang laba. Biko no, atong sugdag interview ug pangutana. Abusit tubod sa Barangay Sagay. Kwarisma man ron, kaning level study, makarang hapon sa katong walay kwarisma? Or ni os-os? Ako rin din ini nga mga tao mo na, permanente rin ito. O kami, saka tinubdan sa proper Sagay nga dili maapektuhan sa bisan unsa nga kanang season, init man o tinguan na so katong paglinaw, wala ni sa maunsa? Daong biyak po naman siya? Ang inyong mga sinuyan na dinira doon? Oh, gini ang kulong studio? Samtang sila busy sa pagpanglaba, nagsugod damig ko kabildo. Ang ako yung pagtuo nga kini sila dinhinta nang laba, dinhiras dugol, palibot nagpuyod. Dili man day gikan pa man sila yung mga lugar. Nya dinhin ang laba. Akong gitataw giling-ilingi sa palibot ni ning maong tinubdan, wa gi balayng nagpuyo. Mao day nga kini silang mga nang laba diri karon gikan pas mga lagyong lugar. Dunay nasiplatan nga among kameraman, dunay buho, buslot sa yuta ug dunay tubig nagdagayday sa ilawom, kasumpay ug dugtong hangtod nga ri paingon sa mga nang laba. Kining maong tinubdan nga dunay dihang nang laba karon ni akin ni mahimutang sa Sagay, Bourbon, Cebu.